Panginoon! Thank you! It's 4 minutes after 8 o'clock. Alas 8:04 sa Binisaya pa. Oktubre 9 na karon 2024. Welcome back sa among programa. Katawa man ka. Hello, lagi ka. Murag grabing diskusyon kanina. O saan? Murag napagaw ka. Pagaw ba? Medyo ano lang. Kapag ba ka mga singer, betang mga tingog. Ayaw pag-student singer. Kay kaning atong kauban mo is pinaka-singer na to. Ato ipakanta ni Salmo responsoryo karon taon. I'm wearing my favorite t-shirt nga na gisi-gisi. Kadyo lang, i-check siya na to. Basin na pong makuan mo ni si Juanito, part to po ni si Sam. Tanawa yung microphone kung sa imong settings, Debbie. Tanawa yung microphone. Oo, imuha daw. Sa imong audio. Bro, unsa imong microphone nga gamit? Naka-click niya. USB microphone. Ha? USB microphone. Wait lang. Pili na ko dili. Kana. Sorry. mga expert mi dire kabalo mi. Pasensya na, naning kamot ragid taon ng inyong ayaan diring napita. Shoutout ko kang Philip, iyahad akong sit-upan diri. Mora ning ayaan nga gapamaligya itlog. Ay! Or pinay do gamay mo or para masabay lang ako makusgan diri. Ang imo lang mo hinay para ana. Okay, di wala may volume kang kuan. Pero nag-order na ko USB mic. Gyud nakatong naay monitor na diretso nila ba. Hala nga kamo pa akong gipagis tapos kamo pa akong pagastuon unsa lugar. Maulaw sa goy. Sam is in the house today because it's Wednesday. Yes, sa Wednesday gani. Tungod kay from the root world. Sige world. The root world. Tell the world. Wednesday, tanawa, Wednesday. Inya, ang Sam dia, pangita lang ninyo ang ano. Way connection. Wednesday, manggod dayon sa Sam, di ba? Grabe kayo. Wala connection. Bisag unsa lagi connection bisag unsa. Naniyapon na banta na namina mo sa radyo 95.7 Mellow Touch and sa tanan mga nasa live. Kung gusto niyo makita ang mga maanyag na mga DJ karon, my God. Adto mo sa playback.tv. Yan. Correct. Tapos natay promo karon ihapon niyo pila ka bukalom ni Sam sa iyang naong. Karon pa ko nakabantay ka Sam, nga daghan di si alom sa naong no. 1 2 3. Basi kalungat na walang mga pasas mong good na ginuto. Wala pa gid ni mo natutukan si Sam sukad-sukad. Wala pa na ako natutukan si mo na siya dagway de. Ayo tutuki kay kaning among mga alom mora ba nay makatibok sa makita lang ka sa alom. Ngano man to akong heart man. Ireng kayo. Mao ba? Oy, pero ay sa katong naa sa mga radyo. Again, kung gusto niyo makita ang among kagwapo-kagwapa dani kang Sam, no, mo lagi nang naisip na ko ba, dapat pangito na lang gid nato ang atong mga stories, atong mga profile picture. Ngano ba? Okay, para pagtanaw sa personal di sila makurat ba? Kung gwapo kayo mong profile pic. Barang ang expectation ba no? Mataas ang expectation tapos pag mora di ay ana ba no? Pare, di ba? So mas may to medyo pangit sa kuan. At least gwapo mo di ka sa personal sir. Di ba? Usa may relation anak kang Sam. Gwapo man kaya ang picture ni Sam. Pagtanaw na uy. So pangit ka sa personal. Murag ana, murag padulong. Ang sa personal. Dili, ako pasabot. Ada sa, di ba ni personal naman ta sa radyo? Diba? Wala pa sa personal. Borag dia daw padulong.
Pero Isa nga, ta magstoryahan ng personal until such time makita na gyud na nila in Dako, person. niingon pa kita kanina sa chat, dako kay kagpapangig. sorry na. Muna lagi na akong giingon lagi. Oh, tapos galabaw na imong Adam's apple. Nikalit mag anak. Wala man di Adam's apple. Tarong dira Adam's Adam's grapes. Diyos ay Yun wala sa Sam, ni- nawala ang Adam's apple, Sam. Gitulon sa di ay. Barado na man gud to. Kabalo ko gabugkos ka sa imingan ni Denima. Kasi ka bugkos ya, basta mo lo. Bugkosan ta ka ginawa ba yot kala paron ko sa Sige, inyo. sino nila ginamassage, Erp? So actually, nawala na yung Adam's apple, nahimo na dali sa tangkugo, dapit na siya bukol. Doon ni Balin sa Ingon, likod. ingon ba ang mga katiguangan, ang mga lusay mo daw nang lawayan ka na sa wapa ka nagstorya sa buntag. Anak man na chika. Oy, guwapa daw kayo si Sam. Ayaw lang ipatawa. Agay! Okay. So magilaka ako diri Cassandra, sinasabi ko sa iyo, ha? Sa iyo pa ha? Sa iyo pa. It's Wednesday. Grabe ka pa sa Wednesday na. Then sorry, nag-wear lang ko sa akong favorite t-shirt nga gisi-gisi nga gala. Nagitay comfortable shirt, no? Every na sa balay baka nagitay usa ka sinina t-shirt bay na kanang maka-afford na magpalit og bago pero lahi gid siya bay kanang murag nagit siya comfort bro na gadalag swerte bro yan na siya ba no? Ay di ay. Masaylo kaya. Swerte karon. Bro na bangag go na. Bro kwarta ni. Oh. Until na ba Sa pungsoy. sa inyong mga edad karon bro gato pag ay pamana nga kung magdamgo og tai or halas kwarta na nay kwarta kami. Di na. Ha? Ikaw wala ka, Arp? Ako, grab, until now, bay. Tapos, basta gali magdamgo daw kag kanang mga tragic moment, kanang mga linog, mga tidal wave, mga tsunami, meaning to say, na ay murag bugat kaayo nga problema nga mo abot sa imong kinabuhi. So, asa na siya nga versikulo, Arp? Wala na ko niagi sa versikulo. Muna yung mga, wala ba ka may ana, or isa pa, usa may inyo na ko kanang, pag magdamgo daw ka nga na mamatay, kailangan pag mata ni mo mupaa ka sa kahoy. O kanang matagak daw ang imong ngipon, O, kana. ipaak daw nimo na sa kahoy. For example, nakidam ko sa nga, tingala ka gakapulpog imong ngipon, pag mata ni mo, para masumpa to siya, kailangan mo paak ka sa, kuan, sa kahoy. Ako naduglan ka nang nadaw meaning kung kanang mahulog ka sa bed o kalit. Ang meaning ana gamay imong bed. He. In fairness ba, nawala na sa ako karon Brad? Dugay-dugay na. Kanang mangihi sa katri. Nagpande ka na? Nag-struggle di ka? Niabot na ko, or bisa pag minyo na ko, or sa una pa ko, bata pa ko, sa antod yun nga, sa pag naminyo na minilingling, mangihi yung sa, na magdam ko bito ka nga nangihi ka. Nangihigit Dahil ka. tinood din, nangihi yun ka din. Nangihigit ka. Kapasabot siguro ana Erp nga kuan ka kanang weak ka mentally. Sa connect. Uy, Di ka na weak ka mentally baka nang kuan ka carried away ka so. wala ka kabalo nga swerte din na noon sa ka. Basta di pa sa basta di grasya na kanang ihi nagrepresent na sa grasya. Kwarta ma. Kay tubig man, umayo na sa pungsoy ang tubig. Tamo tagtinawang ihi. Pantog raw na one time naigiingon sa ko, ihi ko be. Why? Ang baboy. Siguro ba? Basta na examine nga na mabayaran na akong loan, ko. Kapag ba neto ko sa OIC, bro? Napa-compute ko ba kayo, di ba? Naman ko yung mga loan yapon sa OIC sa una sa pandemic pa. Tapos, kanalaging gitabangan ka nga, i-extend na po imong loan into 10 years. Tabi taas na yun ng 10 years para yun na mugamay imong monthly. Ano ba? Siguro mga loan na to, mga 1M siguro to worth atong nga loan. Pagkatulong ganina ba, sa kadugay, ang nabayaran, napagay po ko'y utang ng mga almost 900,000. Sa maniwa man, nag-aiswag. Ikahumanan nga loan. Sama na siya kanang. Tapos ang imong gigarantor pag yun nga sakyanan nga guba na kayo imo na kayong gibaligya sa Ginoo kung saan naman din. Gansi naman kayo ni nga loan niyo. So kailangan na nako pulihan ng kuan kay para makuha ang ORCR kailangan nimo pulihan na og kanang sa imong gi-guarantee. Or kanang sa imong collateral guarantee na nun. Kung sa imong gi-collateral ana ba? Collateral. Unsa man nagi-collateral ni collateral. Katong sakyanan. Siyempre, guba na ba? Guba na kayo. Sige, surrender na ba ako.
Munang nag-auto na lang tarong atong auto karong gahangad na kay kung butangan og fighter wine mo hangad na mga gala. Tapos pero naghuot pag yun mi tanan. Grabe gid eh. Basta lagi. Nagkuhan pag yun, nagkaon pag yun. Nagkaon pag yun may pagkawan. Awa, yun. Ang rear nga tire. Lately katong namigig nga layo naman si Pupi ibugat kami magsigsangit-sangit ang luya kayo. Oh. Sige lang part ni siya sa story of success. Part na siya sa main character. Pero dapat maningkamot yun nga mabayaran na itong mga utang kay sa giingon pa nila, the true freedom is utang free. Tinood yun na ba? Kinsa ba itaw karon nga walay utang? Uy, ako wala ko nag-utang. Wala kay dako utang. Wala kay dako loan. Home credit kay sa ako gingalan. Pila worth ang utang if you don't mind. 18K nga tab ba para sa bata. So sa ako lang gipaagi kay kuan man. Mubit tanong yung lagi sa inyo ha. Muna ako nga medyo confident na kay kung maghuso ka na medyo natara mga middle class. Di natara ko. Kaysa una lagi kay murag gamay akong paminaw labi lang akong ka-host. Akong gina-host na kay mga doctors, mga attorneys, mga anak lugar. Karon dili na kayo ba kay kuno lay ko na uban diha kabalo ko mga lami kay mga balay sa subdivision pero utang na tanan. True. Kabalo ko nga grabe inyong bayad sa credit card ha. Kabalo ko nga kana inyong mga sakyanan bongga pero naka-loan pala sa bangko ay kung tsikahin ninyo diha. Correct. Pero sometimes lang or kuan ka ba kanang medyo ano ka ba kanang nagay si term na guts ba? Kaya sometimes nakay-guts dapat mga mag-loan yung kabay ka naman. Like I said, sa story lagi na mo, dugay namin nagpuyo dito sa compound sa akong mother-in-law. Tamo to di ba nga, gusto man namo nga, what if be kung ato kaning iutrohon ng ato, kay inato raman to pagkapanday sa akong father-in-law sa una, kanang siya ray panday ba, diligid ingon na kanabitong mga straight yung lugar na kanabang gisakto. Pero muli ito, kay makita man ako na resistance, kaya at the end of the day, kang nanay man to, sa kong mother-in-law man to. So, di ka magbuot-buot, kay mag-iyon nyo sa, inyo man ang usabon, or di, para, likay taghubot ba? Sumoto nga, si Lingling bay, nangita siya og balay nga. Kaya kayong gusto ka ng gamay, ragyod nga balay ba? Na-timingan lang yun na, kanidiri barato ra siya, pero dako ba? Pero sugal gihapon, or kanabang, murag lagi kay guts mga kumbaga murag na-discount siya gamay kay kuan pero ideal siya. Pero imagine nung nimo gon mag-compute mo ka monthly, tanaw nimo si mong sweldo medyo murag anak gid ba murag diri murag lumos-lumos yung gamay ba murag nagid diri bitaw ka ng ego or ana ba tadili pod short paminting na events or na ay mga kuan ana katunga time. Pero sometimes by nasay ka na bang gina-push ka because kay na-push ka or because kay kabalo ka na kay bayro nun, nakatabang na nun nimo nga dili ka matapulan nga mukha-good yoga. Naakay drive. Oo ka na. Naakay rason para mo bangon kada adlaw. So na nakitubag sa Nescafe nga kanino ka bumabangon. Di ba? So nagpasalamat day ko nga na-push ko ani kay dapat dili ko magluya-luya. Kailangan ko maning mag-discarte ko kung saan ako nga makakuan ba. So, ang atong question, grabe kay ba nga. Isa shoutout sa mga konbing na Nadia. Yes, attendance check, ladies and gentlemen. Grabe kasi Nadia. Bakla TV, hi ko kang Cassandra, always number 1 nga commenter, tapos number 1 nga early comer. Salamat kasi imong kuan dia support dia. Kinsa pa na dia? Tingog mo dia. Shout out to Rio Jean. Ayan. Rio Jean. May pahigda-higda dia Rio Jean. Isa itong kuan, isa itong Mark nga kuan. Nangita nimo gahapon. Katong last time. Nangita sa ko Alawi. Asa day si Sam, wala lagi si Sam ana. Katong kuan ba basketball kuan iyang profile. Ala di ay. Nangita yun siya sa imo dahil grabe gigay dahil. Ay kay expect dahil ha, masakitan na pong ka. Lain na pagka masakitan. Rio Jean gaslighting na nabana siya cons. Unsay pasal ka ng gaslighting? Oh. Nang sindihan nimo ang gaslighting. Gaslighting ka na imong gi-provoke ba? Murag imong gi-provoke or imong gi-kuan lang para ma-trending.
si Zilly, si Ma'am Elizabeth diha na mina gyapon diha sa Zone 3 Bara Opol. Ayan, hello. Hello, Sentoran. Si Lingling, wala na dyan ni siya gitago na sekreto sa iyang kinabuhi. Correct. Nisulti na ko nga kapangi ko sa nakatitri sa una. Nga akong dili man god. I'm just telling bitaw nga kanang sayon man god. Dala pa sa bit ba nga. Teka mo miingon nga mona kay mga politician, mga kurakot dagang kwarta. My God, kung kabalo lang gyud mo dagang kiko. Kung mga utang. Actually, dagang ko kwarta pero gihatod na sa bayranan day. So nakauna na ko mangurakot na gigha ba? Pero wala may kurakot sa konsehal. Correct. Di man takapangaw-kaw. Di man takagawa sa finance. Umantay sa bad. So man wala may. Mukuha gani kasi ko galingong bulsa na lang kay mahatay sa solistisasyones. Or dapat or di ay nidagan ko kay nako giprotektahan nga kuan negosyo. Ana day dapat. Asa man unsa nga business mao galing wala galing din sayop day ko dapat na nagnegosyo sa og medyo kanang nay mga bawal haya din ko nidagan di ay dapat ana. Oh, sige na kay murag apaingon na sa politika. Sorry. Sige na check lang. So ko na di na sa ko makatanda ni unya kay nasuko na akong asawa kay nag-check na sa ko nga ako pagyapon kog loan. Ikaw ba mo chika gyud ka nga para makabalo mo nganong munang usahay kuan para ganina ba nga na sila feeling ba nga pag kana mag-solicit bitaw sa opisina na sila feeling nga gamay ra ang gihatag kay tungod kay niagi sa staff pero kay kung kang Bernie dito dako na sila ma'am dili gyud ma'am more gyud na kana bitong dili kanina na nasugatan ana ay sir may ginakita to sir na gamay ra kay gato si mo staff sir dungag dili mo lang sa staff sa ako mo gyapon nagikan mura magina ma'am ako gina okay na ma'am pasaylo agi ma'am nang bahin lang gyud ta ma'am kay among solicitation baga sa gyud ay sabi ako yung mga sababi ay kajat lang kay iko ganahan ang ingana lagi gid kanang tan-aw nimo sa politiko kay mutabang sa imo kanang always ka nga mutabang na sila sa ilang own trabaho ilang naamang kailangan ibutang diya sa pwesto mga madam mga sir please ayo ninyo una apirmi nga mga dayon diretso din mo sa politiko una asa ka unsa poy matabang nimo sa imong pamilya mangita sa mo lain pamaagi then kung wala na yung wala na gyud sige try na to ang politiko pero dili tanan ha labi na sa among nga office please lang I hope makasabot yun mo ana di sala di makayo mo sa gugugol nga sala sa nato ni nagsulod-sulod sa tangawa sa gitay kuan sad was itakto panudla lagi pero kaingon lagi ko nga tama ginapasabot na ko sa ila ba kaya kung nga na mo nang di nimo malikayan makadaog gid na silang Willie Rebilla miki naman tayo na sana preanang ang iyang gisudlan ang senador kay kuan ba ng senador magbot og balaod pero na may mentality kasagara ang labi na ang mga kabus nga pag politician ka manghatag yung ka remember di ba ibas ko sa kuan nga si Bernie kami taga Pudpanda ko lain man nagbatasan si Bernie nga naman kay miski ang sukli sa Pudpanda kay iyagya pong kuwaon so nag-expect sila nga basta kagawad ka di na ka mukuha og sukli sige mentality man sa tao mo galing ko sabag gyud ko kay para mausab na siya dili man siya kay ang problema man lagi sad sa uban kay mo na magunay giandan sa ubang tao Mabod lagi. Yan na nila hatag. Hindi ka kay ang pikas nga kuan, ang pikas nga office gadagko man panghatag pod, pildi ka. Ang trabaho nimo tagbog ordinansa, sila wa mi pakialam wala mi ordinansa, wa mi buhatong ordinansa, basta kay nami gihatag Ang butante dito sa makainomdom sa naghatag, may pa siya naghatag si Bernie Pilara, 20 ra, si Quinta ra Kung imo gyud timbang, kung imo gyud timbangon ang trabaho, wala nag-hearing sa iyang komite. Correct. Pero wala man dili maguna. Pero that's reality. Sorry. Bernie mo justify ka. Wa kay kwarta ayo na sigyaw yo diha. Mao galing. Sorry. Balik. Shoutout sa nato ni si Web Talks watching from mga idol. Basi na lang man anda mga among buhatan, abi among buhatan, mandawat ni og dollars. 8.5. Akong size akong TL 8.5. Web Talks, yan. Si Diwata daw kay manghatag daw siya pares. Do si Willie masige siya panghatag og jacket bisag init kay ang Pilipinas. Diyan ang jacket. Pwede yan na buhaton. Brad, tingnan mo na Brad. Balikan ko lang.
Unsay mga butang nga gigipugos mo? Nga wa mo ganahi pero eventually giganahan ra pud gihapon mo. Nga gitulod mo nang usa ka butang. Gitulod. Ako muna ko, kani akong pagingani karon. Gitulod mo. Sa Ate Miati ha. Oo. Sa Ate Miati wag gini sa atong kasabutan. Abot pa ni nabalandra naman ni akong dagway aning kalibutan. Kabalo baka nga ang story namo ni Bernie is gitulod gyapon kada mga ingana. So wala ka kabalo sa iyong future tungod sa pagtulod. Pasalamat jud ka. Tarungan la sa gyud ninyo gid pagtulod sa kuha ha. Oo, pag aral namo na nga nay kalayo di ay. Unsa ang sabot ra ninyo din ko ang gid ay. Unsa mo gid sabot ninyo ni si tao na ni Imyat di staff lang, staff, paperworks, mo akong naandan, mo man akong trabaho sa peso. Di bang good, ingani man good sa mo, di ba, dapat, kani ako nakita, nganong rason, nganong gipush ka, nakitaan mo kag potential. Lagi. Aya naman gudayon ang chika dayon nga nagsugod naman ko sa pagtrabaho man. Every time. Tayo, wala pa ako nagbulan sa opisina, gisalang ko as host diretso. Okay. First lagi, pero, 2 days na ko sa opisina, gipag-vlogger ko diretso. Hoy, time sa. Wala ko kapalukad man. Di ba wala labot sa job description, pero tanawa gani pag mahuman ni ang imong trabaho na ni, like maka-move on na ka sa lahi na pod nga kuan, nga lahi na pod nga amo, example. Tanawa gani daghan na kay kag skills nga nalikom mo na una-una. Kakabala ka ako kay magdigaling ko nimo i-renew. Once magsabot hadaan di. Ako ra man nagtura ato, ako man. Di man ako tig-decide na ano. Pagtarong dira sa pupi ha, murag gay. Kana bang ngano ka ako sa giganan ko ganang mga tao na kanang ako'y perminti gatulog. Ano bang puro bitog kanay bag-o niyo kana ikaw ano ba? Si Papa Chabs, di ba? Mas ganahan ko na laging mga mopay pagsugod. Mas ganahan ko nga muna i-push muna kuan. Si Kon, di ba ka-remember mo ni Kon ni Chaka Babe si Kon. Si Kon na karon si isipan niya ron si Queen Uncle. Si Queen Uncle. Oh, di ba? Jollibee man na siya nga crew na nalabyan na mo nag-drive through mi sa Puerto. Tapos nag-joke so nagagubot ang mga crew si Bernie bitok. Tapos siya din may anak tapos nag-joke din siya tapos sige katawa akong wife. So meaning to say, di ba akong asawa, di ba ako na binang asawa. Taka nakatawa siya so meaning to say, uy bag-o to, murag nakuha nimo ang kiliti sa akong asawa ha. So yun din ko nga kabalo ka, opo ka kuha na potential ka may pamaghatag ka sa ako kuan. Hatag ka sa ako resume. Tanan ana. So dito nagsugod. Tapos nagkuha din siya. Ako siya gitaganog chan tapos moto nga lago pa kayo bang naong sa bayot. Bulaw buho ano mo. Katong iyang unang boarding house na malit pa ko og kanang mga dugang pa nga mga kuan, mga dugang pa nga mga utensils sa kay kulang siya gamit. Ako siyang gitagan. Para lang gid padul lang kada si bulwa na lagi kay cha sana. Anton na push. Ako na ang iyang boobs, di ba? Nice ka niya. Wag tsada to siyang achievements. Gusto ko itong achievements. Yeah. Pero isa sa mga kuan, ginabadlong yun na mo kay kuan yun guys siya kanang gusto yun siya nga kuan yun siya. Imoon yun siya girly. Kanang kamawat? What do you mean? Kanang gusto yun siya nga lalaki yun ang ikuan sa iya nga gwapo, ang iparis-paris. So, kato nga mo advice nga, basta naaga ni kuan, like, ipapari sa imo ang janitor, ipasaya mo sa security guard, then go! Pagtanan mo, basta kay pa-entertain, gitani. Why gunitay? Di, ang problema ato ni Queen Uncle sa una, ni Chaka Babe kay kuan, kanang mabuang siya basta about sa lalaki ba? Bahala magka-absent siya, bahala siya di ka duty basta kay na boyfriend or ana ba say di ka duty tungod sa boyfriend or bigi may laki sa gugma ba yan. Correct. Pero naman tayo control good sa atong self mo nang make ourselves better na dayan. Yeah. So ikaw nga na mintras napakasamang poder layo imong mapadulungan ani. Actually, layo na. Pero don't get me wrong ha. Thankful di kay ko actually.
Sige na, next topic please. Sir Poppy na saan? Asa ka gitulod, Sir Poppy, Sir Poppy? Asa ka gitulod? Tulod kita ka karon. Ako gitulod ko sa akong pagkakaning sa music na ako bay wala man koy kuan gyud kayo kanang marag gusto bitaw nga i-business ang music. Dito din ko natulod kay uy Pops, kinsa gahimo og kuan sa jingle sa MOR ang nangutana ang The Barn, di ba Erp? Nangutana. Tama. Then murag si Poppy Rikuan, Pop, ikaw na likuan na ni Popo. Ay sabi, sa may kuan na, sa may need, mag-meeting daw mo, mag-meeting. Dito pag-meeting din, kaya naman siguro ni ba? JR Kuyam, niritso ta, JR Kuyam. Dito na yan. Hantod nga nagkadaghan. Nasulod rigid ko sa kuan gid ganang. Gusto kita itono sa The Barn, Brad? Gusto kita itono sa The Barn? The Barn. Ako ba na? The Barn. Magkadugay nagkalami, lahi ragad ang The Barn. Oo, maningil ko nga sa The Barn ha. Sa mga sunod ng mga kuan. Sa mga sunod ng mga kuan. The Barn, tapos na din to mga Meningo Mania, dayon ang Magnum Express. Magnum, sa Magnum Express, sample. Talagindian Airport ba ang biyahe mo? Kami ang bahala sa'yo. Timbangin na i-x-ray natin ang bagahe mo. Relax ka na lang. Simula na ng air-conditioned terminal. May wifi ka, entertainment pa, at pasalubong sa iyong Magnum Express. Wala ko paninggan. Magnum Express. Graphic. Nagkuha na punta sa Graphic All-In Store. Tapos Graphic All-In Stores. Tama. Si X to nagkanta ato. Tapos mga politician. So mo din ka na kasi paminaw koan Graphic All-In Store. Karon. Sa 1 year na ako nga sig paminaw or makalabay-labay ko sa Cagayan de Oro, kaduhan ako na paminawan lang. Amo mo din na malipay po ka ba? Ay, grabe sa okay po dagan na po diyan kan. Kay nindot po sa Magnum kay gina-play gid nila ang ilang own nga mga sila magitag iya. So ang secret anang jingle is kung ginabalik-balik yun na siya, madunggan gina sa tao o ma-recall gina. Pero kung gwapo yung music pero dili sad ginabalik-balik, sayang lang ang pagkagwapo sa music. So at least na happy ka nga, at least gi-push ka na ba? Kana gi-push ko. Ikaw mo sirto nagkuan nga, uy, nanawag ang The Barn no. Kinsa daw ako may nag-host sa kasalato pong kuan. Anak man ata to sa The Barn, tagis The Barn. Thank you kay Art. Kung may man ka ng connection naman gihapon na ba no? Galing. Fairness gid kang Sir Poppy man ka ng aspas iyang mga utok sa mga inganang butanga. Kay bisag unsa na iba pang buhatan niya ana og kanta, ma-barbecue man bisag panghugas sa plato, buhatan niya kanta. Burang mangayo siya ni sa commission siguro apay. Actually, mga commission. One time ipakanta na ko ni siya, jingle na mo. Bagay kang Sam. Jingle bells. Dili. Nampi ikuan katong mamaligya na siya talong. So good na. Talong and winding. Uy. Talong and dakog ulo. Hoy! Nata. Kabalo ka sa tanan siguro na akong gisudlan kay puros ko kana. Puros sa ginapugos. Tanan akong gisudlan, puros na ko gitulod. As in? Siguro kay risk taker lang siguro sa go or murag ano ba? Magkuan ka, mag-host na pug ko. Open to new possibilities. Ano pagtan ko nga burag ko mga kaya lagi ni ano ba bisag wa pa kay matistingan kaya lagi ni sige lag ana ba. Gitulod ka mag-editor, kaya lagi ni editor, nag-editor na sad ko. Pag-ingon nga ani ka mag-PA ka burag cameraman na lang siguro sa ABS wa gyud ako masudli. Muro to mga pero tanan gyud anything nga ginatulod ko
Eventually, nagpasalamat sa kung nga gitulod ko. Ay, salamat. Salamat sa pagtulod kay Murag. Okay na di akong gisudlan. And even now, di ba sa politics, mo gyapon, gitulod. Gitulod gyapon na at least nakita na itong tinuod nga world. Okay po di gyapon. Sige, larga. Pero nga na ba? Anything. Sometimes sometimes lang yun no kanang sometimes na yung mga butang nga muna imong gitarget pero matingala ka ganong medyo lisod. Anong hangak magini nga path? Anong kani nga direksyon ako murag apiking yun. Ano ba? Murag kuan ba? Pero naagi day kuan ba na day lain path. Pwede day nga diha ka ni padulong pero dili gi siya mao ang kuan. Murag nakuan yung pasabot na murag na kay learnings tapos murag na network lang diri day ko padulong. Ana ba? Diri day ko pa. O imagine ninyo ang ako ra yung gusto sa akong kinabuhi nga madancer rabi ako sa kanang mga artista. Lipay na kay ko ana, backup dancer nga sa mga artista, sumoto nga backup dancer ko to nilang Camille Prat. Basta na ay Manila nga mga kuan artista nga to nga time, backup dancer din. May grabe lami na kay nga feeling bay. Sa una ba dancer kas Cagayan, imuon lang ka og official dance group sa Miss Cagayan, dako na ba kay imong kalipay. Bara grabe na nga achievement sa imuhang grupo. Tapos kana na rin mag-back up na kag artista. So tulo-tuloan nimong artista kay kamo. Grabe na bay mura na og pinakataas na nga achievement nga ano ka gihimo kang backup dancer. So mura na akong gusto. May gani kay wala nag-push sa imo nga mag-appeal ka og Mr. Cagayan, no? Correct. Lately nagpush ako mag-Viva Max. Kana. Why na di try na to na ka. Risk taker man ka. Risk taker. Try na ini po sa atog Viva Max. Pagkabalo niling gi-post po dayon ko niya sa dingding na oh my god. Sunggo akong result eh. Gilansang mga igala gilansang gi-post. Kay catchy ba ang kanta ni Master Poppy? Yes. Correct. Sa gani si Kay? Si Kay. AJ Pagasian, ako sa sir, share lang ako, focus yun kay ko sa na. Tingnan na lang ko, naabot na ko gradyo lang pornas. Hoy! Dini di ay. May mga ingana. Di ba? Lagi ang direction mo. Anak ko nga, backup dancer. Wako nagdahong nga na host day ko. Ako pong mahinundukan karon bikuan ka ng kaning karon naibag-o ka ng mag-basketball or kabalo ka? Grabe kina-miss ko ba kay sa akong mga shots nga akong sulod di magig kay ko dribble no pero pag dribble ko pag ma-shoot man dai 80%. Wala magig kay nga nga history ba kay mahadlok lagi ko baka ng mga injury pero karon nga sporty na ta medyo gusto tag pasingot na agoy mura mag-basketball naman siguro ko ani isa ra ko na kana dugay na sad kana ko ng pangarap ng mag-basketball balik ang panahon ra po'y wala da pwede siya may ipa-basketball ninyo na may manaon siya actually nabi ako'y story ng basketball kaya ako mga igagaw mga laki na lugar unya lagi kay naniabot man kita sa stage nga na-confuse ang inyong ayaan. So mo to siya. Nag-try ko mag-basketball, tinuo ko. So nag-graduate niya taon ko doy. Elementary ka na? Bata pa ka na? Dilipatasin buhok. Dilipatasin buhok. During, I think, na ako sa mga, grade 6 to first year high school, As in, nag-one ka nag-basketball ka lang at time? Mag-uban-uban ko sa may gagaw nga mga lalaki kay para lagi makorek ang i-correct. Nga, sinasabi ko sa iyo, Doy. Sa akong kadula man ko na fall, Doy. Sumangil naman dahil na rin basketball. Uy, wala yun. Nakamot ko cons promise. Taga na siya kaya naka-topless naman. Magbangid-bangid na yun. Up. Kaya na dahil. Naka-istorya nga papa, siya nga grabe kay siya kalabing sa iyang anak, siya. Ako kung kani ang akong anak nga kaning lalaki nga mahibawaan ganina akong gay siya. Ako gid siyang kuan diretso nako siya ipa-enroll sa military. Kay may na lang ba makadungan niya kaligo ang daghang kay mga lalaki. I love you, Daddy. Mao man dito, magbubo man na sila maligo. Supportive, di ba?
Sporty. May nindot. Oo, sakto si Ma'am Kay. Na dito na dahil ko na himong muse. Na lang gidayon. As a water girl, ganon. Pigpalit silang ice water. Basketball gyapon, di ba? Oo. Mawala sa Pero gumanuban pag ko sila ganito na magdula og Dota, kanang mga ingana mga Counter Strike, sinasabi ko sa iyo. Pero imong tingog day pinalalaki buka dili ang mas babae kung tingog sa una. Sa una kay kanang sa PE kanay basketball dili ko nila gusto ipadula bay kay kanang mapildi man ang team. Basta full court bitaw kanang murag maglisod og dribble. Alalaina kay ana nga. Dili kay Babel kay mapildi. Ala yun. Tapos murag luya bitaw kay kumuitsa so kanang mga grade 6 pa ko murag gyud ka shot ba. Apulina bi ay na yapil si Spar siya sa amo bi sa buka gini basketball. Tapos pag college na medyo okay na. Mas maayo ko ka ng mga tribble lang na usara ka ring. Pero kanang whole court na ambot nang ganung wa gyud koy gahom ana mga igala. Nakapil gud mi magdagandagan. Nakapil gud mi sa una sa Nazareth og kanang kuan kanang si tournament yun. Lalimang kag paghatag na sa mo sa uniform, nataktak na mi. Wala na gamit ang uniform, Ginoo. Ano man? Wala na, nataktak na pildi na. Sa gunso nagkapil. Wala na dayon. Eliminated diretso. Napatarami pina 3-4. Barat sa tarong tinuon nga, uniform up and down 3-4. Wala magamit kaya wala nataktak na na-eliminate na. Nasala to sa uniform, sa naghimo sa uniform. Nga nang nagdugay-dugay siya human. Napildi na noon. Juanito is in the house. Ano si Juanito? Kay. Kibs. Hi, Kibs. Kamu daw Bago galing si Kibs. Si Kibs. Bago na. Unsa inyong mga kwanbi, inyong mga kanang napugos mo nga murag na okay man di ay. Lagi kanang napugos ra mo gidosora sa inyo ha or kalit lang gi-assign sa inyo nga supak kayo sa inyong kaugalingon pero ang resulta okay ra day gyapon ganahan ra day gyapon. Salamatan ninyo ba nga gi-push mo ba? Kani si Kibs ingon siya nga sige ka foul si Sam hantod na falling in love na din sa player. Hey, kesa, sige ka ako kadulat sa una. Gunit ka sa imong boss, be. Grabe ba na pagpangita na ako sa akong kuan bay kanang sige akong purpose ani ha. So lalimang kag nagtukod og sayaw. Ta kailangan awaton ng street boys. Kami tanan nagpractice og tumbling. Uy. Ako ang nakatumbling gyapon ko pero hiwi bitaw di pa gyud perfect. Lagi. May baka. Ako tumbling ko siyempre street boys ko na sila tanan bay, gatumbling bay, dapat kabalutag tumbling bay. Apil ra ba sa stepping pag ana practice. Whoop, nakuha na pagpagi eh. Katumbling na spobe. Ana. Sige, next. Bay, pag ana pak. Ulo man ka bay, pak. Di nako bay. Wala. Ikabalo ka kung magtumbling na sila. Exit na ko. Dapat na kay kadugan na kay para pag exit murag gituyo ba? Tama. Kaya naman sa unang street boys, kailangan manambling tanan. Apil sa stepping. Kami tanan manambling. Mo permente dagway lagi mo diretso. Wa katuo si Sam nga dancers me. Kami do. Dili na ko makikita lagi sa inyo. Kuan pagid mi kanang rival pagid mi sa Dumareano sa una. Sila nga yung mga stepping stone na 1-2-1-2, 1-2-1-2. Excuse me. Back tumbling. Street boys. Before ni abot cramping, kami ang nagpasiugda sa tanan ng mga stepping nga sikat. Mauba. Mga pinatindog. Pag-abot sa cramping nga, wala na din may kabaloon. Saan mo na? Brad, ang disunod sa ato nga generation, Brad, pag katong man tumbling, katong breakdance. Di ba? Katong breakdance na katong ana-ana. Sa next day nga breakdance, katong na yung pangit-pangit.
Mag-ano ba? Buka nang mag-ana silang mga nahong baka mga ano sila. Cramping. Di ba? Kung ka ng cramping. Dili kay ang expediensan man nagkuan kanang murag mga kanang naikuan ba asta ba? Murag is kan nang murag irong buang ingana ba? Oh, ba? Oo. Sampuli ka. Kapilang sa choreography karon. No. Nakay-cramping dia, nakay-cramping. Kung mag-ana gyud. Correct. Ana. Ginoo ko. Pero pag abot sa K-pop dito na. Human. Oh, dito na ang kuan natin. Ay permero pa biya to. Permero pa sa K-pop, murag baduy pa para sa ato bay. Oh, permero murag awkward. Okay, nabi atong kuan, di ba? Nabi atong kanang F4. F4 pa man ang una before nag-K-pop. Oh, baby. Dili man ang F4 kay di man nisikat man ang F4 kay singing group man to sila pero murag artista mo sila. Pero kanang mingon na kag K-pop na gyud nga mga dance group. Dito na ka matingala kay halos every beat na may stepping. Tapos ang naitabo pag yun, dili pa sa to sa una ba nga 8 counts na 1, 2, 3, 4 tapos bali na po 5, 6, 7, 8 bali na po 1, 2 pero dali ra kayo ang usa ka kuan. Ang K-pop brad kay nakatesting man mi kay katong sa alumni sa corpus kay kailangan man mi mosayaw. Nakasayaw gyud mi sa matay stepping man gyud pak ana pak. Huy, Walay balik. Ano? So man okay. Ano man mo kapoy na kansa sa okay, second stand. Huy, napay second stand sa mo lahi na po sir. Huy, Ginoo ko magamit imong memory brad. So ang K-pop mo pinakakuyaw tapos naitabo na din karon kumusayaw kag K-pop dance tapos buot imong stepping wala ekis ka. Lousy ka. Dapat kumusayaw ka na kung unsay original nga stepping mo gina imong awaton. Ana. Mo gina. Oo na siya. Kabalo man ang tanan nagtanaw. Ang tanan nagtanaw kabalo. Di man pra sa to sa una nga lahi matag stepping sa Eki, breaky heart. Don't break my heart. Ana, ang sa lahi pa lang sa mechanical department, lahi man po, breaky heart. Ay, lahi man sa 90s. Karon, brad, dili pwede. Di ka pwede ka magsayo-sayo kang K-pop song, tapos nagkuryo-kuryo kang imong own stepping. Wala, mananaw to. Wala, unsa ka, buot ka? Oh, di magsilbi. Grabe ng K-pop. Si Juanito daw, kada gabi ang crampings. Lahi man na imo, lahi na imo. Sa bagtak na per me. Bagtak na. Cramp na mo ha. Street Boys inyong era sa ako NSYNC. Wow. Bye-bye. Bye-bye. Ano? Medyo awkward man gaypon ba? Sa una mo, di man taganan mo sayo mga stepping sa pang-Amerikano ba? Murag babayot ba ka naman? So, yung mga stepping ang mga awkward. Pero niabot gito sa punto ba nga pag abot sa K-pop kay pagtanaw na ko dili ang ngayon ang Pinoy musayog K-pop ba. Murag siguro dili pa dungan ba kanang dili bitaw gid dungan kanang murag lahi ang atong style dayon kadugayan murag nakuha ra gid dayon nga ana ma-appreciate na din nimo nga uy nga na ba gwapo mo kay dynamics ba. Tapos nabiya na kanta. Di ba? Mukanta ba yan? Mura ba yan ng sayaw nga? Imbis sayaw lang sa Street Boys, sayaw lang sila, tagduha-duha, mag-ana-ana, din ma-change. Kana ba yung K-pop kay magsayaw kay na isa mag-ana-ana sa tunga, chosen sense and shwankity. Ngayon na kinagayang ng sensitive. Balik na po, lahi na po. Uy, mga talented ka ay, uy. Kasalat sa kasayuran sa tanan, nagsayaw-sayaw man po ko sa una during sex bomb era. Ay, tama. Wala na siya binuang ha. Wala na siya binuang. Every Friday and Saturday sa night cafe sa una. Yeah, tama. Mga sex shout out bomb. sila. Na-remember na ko na Herb kay kami ang sound system ana sa una sa mga night cafe that time. Yes. Shout out ko sa kanang siya po ng Qualcomm sa Dance Sport Council, si Sir Joe Awitin. Karaan na magana si Joe Awitin. Siya yapon kay siya man namong kuan sa una. Sa iyaha nga contest miga-apil sa una. Ang alam sa mga grupo sa una exotic dancers. Sinasabi ko talaga sa iyo. Exotic tama. Dancers walay char. Dili na may egg.
Muna exotic. Dili oy, actually ako ra gitong naa na sa gulan do dito. Ako ra gitong naghugaw-hugaw ditong pita. So mga babae mo kauban, mga babae. Mga babae ako kauban. Actually kami tuloy may magsuon. Ako ra ito isabi unta supposedly nga malalaki. Oo. So sa mga grupo ako ra gilalaki. Upaw pa ko atong panahon sa una sinasabi ko talaga sa iyo. Pugan ko sa mama kay. Wala na picture, asang picture be. Wala tong mga panahon. Wala kabalo si Sir Juan. Oo, ako ang sige split sa una. Hawod ki kumo split sa una. Kay idol ako si Mystica. Walay char. Sa una ba ka? So that means sa una pa ka napansin ni Juan. Mag-ana gid. Come to Sir Juan kay. Tama mo rin mga uso mga sex bomb sa una ba? Sex bomb era. Sinasabi ko pabali ay man tug hawak man gyud sa una, tama. Pabali ay tug hawak oy, wag ako day. Tapos with costume pa to sa una, no? Hi, pretties. Amot mangita ka ako sa among kuana na ba picture sa una ba? Saan picture? Napaka ako'y mahalungkat, no? Ako rin itong itcha si Sergio Awitin. Pareha man ginduan na baan mag sa sendong. Uy mo nang. Tama. Sendong. Joe Awitin unya sayaw. Joe sayawin unta. Si Juan, ingat si Juan, fan nako si Sam sa una. Fan nako ni Sam sa una. Elementary pa ko gatanaw nako sa iyang paang white kaayo. Sa gulan po di mo. Bantog ra na ay mabangag sa stage kay malubong kada perform nila. Di ay. Dili panghuman sa ilang sayaw na eggshells na kuan. Dito sa unsaon na pag-protect kinay mga buak nga crack eggs. Pero unsaon na nimo pag-protect sa imong kuan din ha? Kasi pag-protect nga dili mo siya maiguwi kamo kay na-over sa gid mo kung pagtuon na bitay na gid kayo. What if maigo na initong nga mura man gud siya glusay gipilit ra sa panit sa ulit mo. Pero what if matimingan nga nailansang ni Tibaw? Si Baku ayo pag ingana si Popi na nakapunta sa iyo pa. Wala lang, kung lang yun, mga eggshells lang yun daw nakita, eggshells. Grabe ka. Enjoy kay si Karen sa joke, enjoy kay si Karen. Pag ingon yun ng mga eggshells, grabe yun yung katawag yun. Kung na itong joke arp na pag-host na to, tapos na din mo split diha nga LGBT, mingon din may isa, wait lang, naidugo. Paliw kong kuan, map. Wala ka na eggshells. Buak. May mga residue nga nga wala bilin. Wala uy hawod ki kumuslit gid sa una as in. Pero wala man nga buak in fairness. Oo. Dala-dala ko pa din siya hanggang ngayon. Karon maka-split pa. Dili na. Pero Sam, ingani na lang Sam, i-test lang sa daw kung makaanak pa ba ka ina da. Dili na Ginoo ko day sa hormones ba naman sinasabi ko talaga sa iyo. Nag-contraceptive ba ya ako? Mo nang pili sa iyo. Na may gusto og anak. Uy, na may gusto og anak diha pero hater kayo sa men. So ikaw na lang mag-provide na gusto og anak diha. Bako. Kasi tanaw si Cassandra, basin gusto na Cassandra, volunteer. Basi gusto ka, basi you want, ha? Basin gusto ka ingani nga jeans para kang Sam Ay lagsaba nga. Ay lagsaba nga. For the good si Cassandra, pag limumog holy water, paugawan si mong baba kalaro si mo. Pero ano na lang Cassandra, nga na may tabo man lang na ay lagsaba sa imong anak. Ngayang papa, taas og hair. Hoy! Simba ko. Mami, who's my daddy? Lisod ka na yung ano. Dagan ba yung ano? Nabay na yun sa stage ba? Ni split. Nak, you were asking about your dad, right? Split sa stage. Sige, ako makatunog split again. Sige mo ka daw ka to, Sam. Ha? Sige mo ka daw ka to. Oh, yes. In fairness ako, or katong na pa mi sa hotmail, sige mi kapilog contest. Huwag mi katilog bisag ka ng third, second. Katong ni hawa na ko, katong ang mga junior na nabili, naya pa sila si kadaog. So there's something wrong with them. Ay, Ginoo ko. Imo nga nakadaog na din sila paghawa nimo, di ba? Paghawa na nako kay na-host paghawa ninyo mga original na host naman mi, naglahi na ang trabaho, nagpadayon ang uban katong mga junior. Well, nakadaog na din sila. Murag dagan sila kwarta na bayad sa lagi sila diferensya, burag na sila di maayog yun nga kuan.
Oy, Sila sa na amo nakadaog, brother, guys. munang Okay, Kami- kadaog kami kay bitaw. ang mga judges ato kay judges man sa mga pageant. Tanaw man ang poison bearing. Murag feeling na ko Arp, mga gwapo na ang mga junior ninyo. Dili may sila. Dito lang ko na-realize sa pagsayaw ba. Nga, dili tanan day dancer, maayo nga choreographer. Dili pod tanan maayo nga choreographer. Sila pod ang maayo gyud nga dancer. Like, mayon kang mayon nga dancer, ka lang, may gyud kayo sa mga stepping, na kanang brag lamig, sila tanong kung sila mo lihok, ana ba? So, na-realize na ako nga, dili po day nga na automatic. Abi na ko sa una, kung dancer ka, automatic, may na ka nga choreographer. Sa una, kakuhaon ko ba kay na gusto makadaog sa Christmas party bitaw nga contest. Tanan ako gitudloan, Brad, wag gyud kadaog sukad. Ayan. Or dili ko maayo mag-create og kanang new choreography or something. Kay, in fairness, kamo biya nga era pod Earth, kamo biya po to ni Marlon Doong nga, sige, og ka champion sa cheering tong artist ba to? Sa Xavier? Commerce. Commerce. Nailado to sila nga, sige sila ka-champion, ka back-to-back og champion, kay ang choreographer, Master Poppy, og si Juan. Hala, Aka si Marlon. Napa si Maka sa to apil? Si Makas gid ang kuan gid ato, magkuha gid og stepping. Kami ni Marlon, Marlon ang sa kanang stunts. Okay. Ako ang sa overall, labi na ang music. Ako ay magpili sa music, ako ay magkuan. Yun, tama din. Pero kami nga grupo gyud sa sayaw, wala kami nag-appeal og mga contest kay tungod sa murag na nami sa prestige ba nga, number 1 na biya sa kuan MPSC. Pag mapildi mi dito sa gawas bay. Sakto sad. Ayun na lang. Sakto. Ayun na lang. I-risgo pa nimo imong kuan ba. So at least wala na. Tama na. Actually tama na siya nga strategy. Kana bang ni-exit ka bang kuan ba? Nga nanaka sa top. Or kuan ba atis na wala ang grow or kuan na wala na nag-detecting pero ilado gyapon mo. Tirod mo itong Murag kita ba nga number 1 nga MOR tapos tayon okay ra kay tanan. Nga nagpabiling gyapon ta nga kuyog yung mga grupo bro kamo gitong number 1 sa anak. Ano na lang wala tay bias na niya, wala bias. Pero tirod mo gina. Kami lagi sa una sa kapilog dance contest wala lang mi dog bisa pag second or gon di mi ka kadaog. Naabtan na namo ng ecstatic sa una. Ang ecstatic ng that time was high school pa sila. Kami college. Sa na silang first yung nga nailado nga nag-champion sa lang naso, di ba? Ang ecstatic. Takaroon, murag na may nagasunod sa ilaha. Kabalo ko na hot meals karon nga nasa Xavier. Na hot meals karon nga murag gipasa-pasa na nila. Pag na mo graduate, exit, pag na bag-o madugang. So ang hot meals karon nasa Xavier na kuan. Burag naman ata sila sa Instagram, Hotmails 1999. Burag ilan ang gitaw 1999. Kami ako founder ana. Kaysa una wala pa Gmail o yahoo.com katong pamangkuan hotmail.com. Ta IT man mi sa una tanan. So mo tong gimo lang mga Hotmail. Dili ka nang kuan, dali ra mo maginit ang ulo. Dili. Pero lamit pa ng Hotmails kay mga init siya, mga hot people. Yay. So, wala mo daog sa contest. Moto nga. Si Sam, sila always si Sam. Sila nakadaog sila sa Permintis contest. Yeah, in fairness sa mo sa una. Gamay ra man gyud mi tulo ra mi ka contestants. Pila pa daog ninyo mga ingay? Nakalimot na ko. I was I think grade 3, grade 4 ko during that time ana. Yeah. 3, 4, grade 3, grade 4 ana. Kulang sa paligyas ang judges, mausad basi ka to nga time sad. Tama si Kibs, same sa basketball, di tanan star player maayo mag-coach. Dili po tanan maayo nga coach, siya po ang pinakamaayo mag-basketball. True. Nay mga ingana may gala. So dili mo maingon nga basta kay attorney maayo lang nga politician. True. Correct. So dito sa maingon nga tanan host automatic nga why nada nga politician dili pod. Connected yan ka lagi. Sama kasabot lang ba? Dili sa na. Hot meals? Naningo din ni hot meals, murag happy meals? Ano ba? Katawanan magkaya na sa una kay kanang di ba sa una naman na sa Divisoria ang kanang fighter wine sa una. One time nga gusto mo mag-sign intermission number. Si Kuan pa to sa una, amigo na mo to na.
Ladies and gentlemen, para mahatag na to og kuan no sa break na sa intermission number. Tawagon na to para mahatag og sayaw ang Hot Meals. Ay burag init na pagkaon din ni. Hot Meals. Ang problema lang pag dungog na mo ang mga members na pod. Amo din ay meaning sa tong grupo. Na-change sa nilang mind. Wala mao na sa Hot Meals sa menu ta. Magdala mong pagkaon permi. Hot Meals! Kumariyo siya. Alas 8:58 sa among pagbalik. Ang atong letter for tonight. Stay put lang. Kami na pag-epon mo sa atong programang Bernie B Talks. Kami na mo sa Radyo Rampornas 95.7 Mellow Touch. Nobody pays much attention.